Human gibuksan na pagbalik ang Bantayan Bay sa lungsod sa Cordova alang sa public swimming. Gumustahon ta ang kahimtang sa dapit lakip na ang panginabuhian sa mga bangkero o sa mga gagmayng tindahan. Pinaagi nining RTV Presents ni Luan Merondina. Kini na karon ang Bantayan Bay sa lungsod sa Cordova human kini gibuksan pagbalik alang sa public swimming niadtong Hulyo 16. Usa ka tent ang gimontar sa entrance sa Bantayan Bay. Diin adunay mga sakop sa Cordova Marine Watch nga mo siguro nga walay dalang mabuak nga mga botelya og ilimnong makahubog ngadto sa dagat. Sila usab ang mopahinumdom sa mga ligo sa dili pagpasagad og labay sa ilang mga basura. Sa entrance usab gipahimutang ang mga sugbahanan nga libreng magamit alang sa magda ug mga igsusugba nga sudan. Sa pagkakaron, libre pa ang entrance alang sa tanan nga mga taga Cordova man o dili. Apan sugod karong buwana, aduna nay ipatuman nga environmental fee ang lokal nga hagamhanan aron magamit sa pagpabilin sa kalimpyo sa dapit. Mapamilya man o managhigala, enjoy sa pagtampisaw sa dagat. Indot sad nga gibalik kay at least makalingaw-lingaw ni mga bata og ligo. Kung muhunas ang dagat, daghan ang magtapok sa may sandbar, apan kung taob, matod sa mga bangkero, menos ang mga ligo kay wa may kapatungan sa ilang mga baon. Samtang gihangop sa kadaghanan nga nabalik na ang public swimming dinhi sa Bantayan Bay sa lungsod sa Cordova, apan alang sa mga bangkero wala pa gayud kini makatabang sa ilang panginabuhian kay menos man ang ilang mga pasahero. Daghang mga ligo og hunas pero manglakaw pud wa di pud may kasapi kay manglakaw man wa may manakay. Mao naglisod gimi kuan lagi. Pilar magbuok ni linya gani ang uban na nagad na lang kay di man taon ka kuag may saligan sa among panginabuhi. Busa pang hinaot nilang mabalik na ang operasyon sa mga floating cottage sa dapit. Wala pa'y bagong pamahayag si Cordova Mayor Cesar Dido Isuan kung kanu sa ibalik ang operasyon sa mga floating cottage. Apan sa naunang interview sa mayor, iyang gipasabot nga padayon pa nila kining gihanay uban sa provincial government. Sa pagkaron, gihanay na usab ang pwesto alang sa mga ambulant vendors. May markers na ang dapit diin sila mo pwesto ug sinukod ang gidakon sa ilang mga tindahan. Malipay na mig dako ma'am kay maka-abil na Mr. Paninda nya makaamong panginabuhian mabalik-balik na. Nya nanay daghang mga ligo nya. Nanay siyempre na yun daghang mamalit. May pipila na nga nakasugod sa pagpahimo sa ilang mga food cart apan si Gemma Balingit nga nakakuha sa ikasiya mga pwesto nangita pa og pondo. Karon pa ming August 17 magkuan jud mi kay ang puhunan pa ma'am wala pay puhunan. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.